Maayong adlaw mga kagwadyang Bisaya. Sa upasalamat gihapon ta sa Ginoo nga gihatagan tag himsog nga panglawas karong takna. Og padayon unta ta nga maglikay kay naa gihapon ang coronavirus sa atong nasod. So, og salamat di ay sa katong nag-subscribe sa akong channel. Hinaot nga magdamo pa ta. Proceed ta sa atong vlog. Number 3, may tungod sa qualifications of private security guard and provision of disqualification as an SG application. So, atong tukion karon, atong pantulong nga vlog may tungod sa kinsa tong pwede lang nga mo-apply og security guard o kinsa tong dili. Sa dili pa nato sugdan ang ato ang pagtuki. Sa wa pa naka-subscribe, lihog subscribe o pinduta ang bell button aron updated mo sa atong i-upload nga video. So proceed ta sa atong vlog. So qualification of a private security guard. So mao kini ang kwalifikasyon aron ka mahimo nga gwardiya. Una, Filipino citizen. So, kinahanglan national born Pilipino ka o Pilipino. Panduha, high school graduate. So, kinahanglan naka-graduate ka sa high school or di ba ka college level or college graduate. So, physically and mentally fit. So, kinahanglan himsog o panglawas o dunay maayong na pangisip. Pantulo o pang-upat, not less than 18 years old nor more than 50 years old of age. So, dili mo ubos sa 18 ang edad o dili sad mo lampas sa 50 ang edad. Then, ang panglima, has undergone a pre-licensing training course of its equivalent. So, kinahanglan mo undergo sa tanaw kung antong PLTC o pre-licensing training course aron ta maka-apply pagkagwardya. Then proceed ta din sa mga prohibition, disqualification o ban SG application. So atong dili ni pwede nga maka-apply sa pagkagwardya. Sa kabutang din nga having a previous record of any conviction of any crime. So bawal adunay nauna nga record sa bisan unsang conviction sa bisan unsang krimen. So dili ka na pwede maka-apply sa gwardiya having previous record of any conviction of any offense involving moral turpitude. So tung panduha adunay naunang record sa bisan unsang conviction sa bisan unsang kalapasan nga gilambikit sa moral turpitude. Mao kanang panduha. Ang pantulo, having been dishonorably discharged, separated from employment of service. So atong mga tao nga takulan way dungog gitangkas sa serbisyo. So pang-upat, being a mental incompetent. So dunay depekto na ang pangisip. So, ang panglima, being a user or addicted to use of prohibited drugs, narcotics. Itong mga addict, daily na pwede ng mga addict. No? Ang pang-unong, being a habitual drunkard. Itong mga paraghubog, bawal ka na yung makasood sa gwardiya. So, pang-pito, mao kining damyo ba foreigner. No, mao kadto ang qualification sa pwede lang mahimo nga security guard o sa dili pwede mahimo nga security guard. So sa dili pa nato humanon, salamat sa tanang nag-subscribe sa akong channel. Hinaot nga tagaan mo maayong panglawas sa tanan nga viewers na to.